Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes og pitsa 14 na buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtaka ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karon nga buntaga mahigala. Dili pa lang gidugay gipahibaw sa International Criminal Court nga karong adlaw na ang initial nga appearance ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa pre-trial chamber sa alas 2 karong nga hapon local time sa The Hague o alas 9 karong nga gabi oras sa Pilipinas. Straight to the point. Katanig pagtagad dumutaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Generally fine ang kondisyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte samtang naa na kini sa The Hague Penitentiary Institution human ni paubos og medical check-up. Straight to the point. Kaya ang presidente may galagikan sa biyahe sa Hong Kong. Bisa naman mahigala kinsa og gikan kay biyahe kasamang Nestor sa iyang pangidaron sad mga higala dapat nga makapahuway-pahuway usa unta no si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og doon na pa sa schedule mahigala nga check up sa iyang doktor apan na ang nahitabo gumikan mahigala sa warrant matod pa nga gi-issue sa ICC. Diretso na mga kahigalaan no wa na iagi gani sa atong local courts mahigala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gilahos-lahos na nila mga sukit tigpaminaw unya biyahe mga kahigalaan hapit 24 oras indikin labot na sa ini ang matawag na to mahigala layover no dito sa may Dubai. So ang lupad pa lang sa eroplano mga 17 hours o yung sa mahigala dunay layover mga kahigalaan kay dunay refueling nga gihimo pa ang eroplano pag abot dito mga higala sa Dubai. So masubay gyud mga kahigalaan nga mga 23 oras gyud no. Tanan ang iyang biyahe mga higala kay 17 hours ang flight mga sukin tigpaminaw plus ang layover mahigala nga 6 hours wala nga dugay-dugay gyud. So kana biyahe kag taon-taon mahigala medyo dunay jet lag ana labi na sa pangidaron mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So atong tagag-pagtagad kay kagahapon mga higala gipangita to ni former Executive Secretary Medaldia kung asas Duterte mga sukit tigpaminaw kay mura og nawa sa passing dito mga kaigalaan. Ato ni tagag-pagtagad unya mga Filipinos dito sa the Netherlands nga nagpahigayon sa mahigala og panaghiusa pagpadayag sab sa ila mga higala nga simpatiya labot ining maong panghitabo mga sukin tigpaminaw nga pag turnover mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa The Hague mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ang International Criminal Court ni pagawas usab dayon og pahayag nga naa na sa detention facility o man kini gipaubos na sa medical check-up. Samtang ang embahada sa Pilipinas sa the Netherlands ibutyag nga nakadawat kini og tawag gikan sa ICC Detention Center kay nag-request si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga makahinabi ang consular office aron ipahibaw ang iyang pagpaubos sa medical check-up. Gihatagan kinig medical care o okay ra ang iyang kahimtang.
Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lumutaga mga kaigsunan sa maduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Korte Suprema sab dinhi sa ato mga kaigalaan mimando na sa mga respondents nga mga official sa gobyerno alang sa habeas corpus nga kaso may gala nga mo komento sod sa 24 oras nganong di angay nga mo pagawas o garit o mando ang korte sa pag-release mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Oni point. ang gukod sa oras mga sukit ti paminaw ang writ of habeas corpus mo to nga dali gyud nila nga malupad na mga kaigalaan kay kining habeas corpus manduan sa korte nga dadon si Duterte dito sa korte kay ipa-explain ngano inyong i-hold na. So kini may gala pulos mga minal dito kini hitabua mga sukit ti paminaw. O ngani si General Torre makita mahigala sa video nga iya na lang mga kaigalaang guyuron mahigala hihilain ko yan matud pang Torre mga sukit ti paminaw. Kaya tanig pagtagad lumutaga mga kaigalan sa manuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Dito sa Davao City nagbantay og naghalad og mga pagampo ang mga silingan, mga supporters sa tubangan sa balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte human nakadawat og impormasyon nga dunay muraid sa iyang panimay apan gidinay kini mahigala sa Police Regional Office 11. Straight to the Hasta point. panimay mahigala Duterte dito sa Davao. Ang mga silingan may nagtirabangay dito mahigala og nag-vigil dito sa panimalay kay ronda sad mahigala sa kapulisan. Murag naunsa naman ning kalakiha mahigala. Straight to the Ato point. ni tagagpagtagad sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang bagang duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nag-prayer rally kagabi at tubangan nga bahin sa Mandawi City Hall mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang may ubaysad ang mga tao nga mihatag o pagpadayag sa ilang mga simpatiya labot sa nahitabo mahigala sa atong nasod. Straight to the So si point. Duterte mga kigalaan ilagi ning lubos-luboson na lang. Si Duterte ito nagipadana sa dahig. Isunod sa nilang impeachment ni Sara mga higala. Kung sa isunod kutob sa makita mga kigalang threat, patayanan gyud na sa part mahigala sa mga Duterte. Kay isunod mga higala si Sara ini mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad kay karong dawasab. Gawas nga atong i-discuss unsa ba gyud ay mga higala ang mga basihanan base sa atong 1987 Constitution ug unsa man dining Rome Statute nga maoy nag-create ining ICC kining International Criminal Court. Unsa man ang ilang jurisdiction ngano man mahigala nga nainani man ang mga sukit tigpaminaw despite the fact nga ang Pilipinas ni withdraw naman gani sa ICC. Straight to the point. Unsa may jurisdiction nila kung asa man mga higala ang musuperse di ay bisan pag-ibutang talang mga kaigalaan nga naa kay mingo man nga naa kay katong wa pa mo withdraw mahigala nagsugod nag-imbestigar ang ICC. Dunay mga kautonon nga provisions og ato mahigalang sakyan for the sake of argument. Ato na i-discuss karong nga buntaga sa mga higala sa batuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang latest survey karon sa Pulse Asia mga sukit tigpaminaw nagbutyag nga si Senador Christopher Bongo mao na ang number 1 sa survey mga kaigalaan. Straight to the point. Ini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.